Waka kahibaw sa panganan ni te. Ay, parihara ni sila te, kini. Laninduta lagi. Makaon ko ron ni te. Pwede ni sagulog mga kuan. Hipo Elementary School. So, kalinga beans. Hara. May gambot mo tanir yan. Sumani. Ti unsa ni? Kini. Unsa ni ka ng puso? Sauna. Oh? Induta ko purmaan eh. Karaan ng puso. No? Nandiyan din na di mo agas te. Guba no? Na, di ni tubig sa ilawom ni. Induta ko purmaan eh. Unique ko purma. Karaan dyan ni no. Aray, di magkabal. Okay, dara. Alright. Ay, naramigas. Kuya, ano yun? Aha, let's see. Ito yung usa, buong-buo. So, saan pag-harvest? Okay, yeah. Nakuha na. May matyo kayo na po mo inganit oh. Kung kuan sa makinhason, lugit. Dutog buwak. Duto, ano yun? Well, din eh. BPW. Ah. Well, number. Wala na po yung dash. Karaan ni si Jang Aquante no, gumba. Ay, puso. Yawa no. Makuan pa ni. Yay. Got my sample. Ah, mechanism niya, anak. Nya. Masa man agos ang kuanan. Well, ni siya. Puso. Wala, kamay sa buwak. No, please kasagdot to. Sa card motor.
Hmm. Saan siya ka isilih ba? Hindi nila mabungkag. Noon, dutos ng ka. Oh, karaan na. Karaan naman ng ka. Uy, na natagap. Natagap ng ka. Tinay, natagak nga ng ka. Natagak nga ng ka. Natagak. Basig pwede ni utanon. Pwede nga na mautan, te. Ansa na yung buhok, te? Gipa-color na. Style. Oh, style na siya? Kuya, wana. Dahil nga nga style di ay. Ano Uban. Oh? Pila imo edad? 36. Di pa ka pwede nga. Ito mga kuwan ni, mga style na sa mga Style na? tiguang naman. Sigwinto. Gwinta na di ko. Anak ko anak 26, na 24, o Posible ka diha. Yung gwinta na ka. Posible. lagi, 50 na. Da. Ikaw 36, so 14 pa, katuig. Nakarya. Lagi. 50? 50 lagi na, kakapag CCTV na ho. Di ka 50. Oy, grabe. Imposible. Basig 40 mo edad ka, pen. Or nearing 40. Bisa na lagi kagapo. Imposible ka. Diba na nakatiguang naman. Madyo kayo magmidyas pag ka. Okay. Kanang init man, daghan na yung isay, bigas. Ah. Di singuto ni mong kuan. Ay, di man po. Mo na ni sila mga pil. Nag-opening pa dito diyan yung mga ri sila. Ah. Kung sa play doon mo, taga-Caridad juga? Oh, Caridad Sur. Ah. Guno. Kailan kang Arminda? Ha? Arminda. Unsa may apelyido? Ako nangabang, budak na diyan ha? Sige, kahagbong po mga dahon. Isa yung mong pangan. Vicky. Vicky? Ma'am Vicky? Ano ko din eh? Security. Huh? Nandiya, manglimpyo po ka, anak. Nagbantay mo ko sa mga bata ka ng kuwan. Kanang buntang. Sige, balik-balik kahagbong ang mga dahon. Ang saan ka na, anak, no?
Ang dagag kahoy ba? Sige po ka. Agbong agdahon. Balik tagpanilihig. Pero sa ubang nasod kayo magpasagdan ng dahon. Butong saan po na nila basig na anay pila ka days or pila ka months kuha og dahon. Ay, kay kuan madaila didto ma'am no na ay winter, na ay summer. So na time nga wala na dahon ng mga kuan. May time nga tigdahon. Ha? Pahuway pa mo kog online nga trabaho karon? Usa. Mao mo koy ba na? Wa? Oh. Ano nagkaanak mo kay mo kay ba? Mo po'y pagbuots Ginoo. Dili. O mo ko na in love to te. Sila na edad sa anak ni mo ron? Kuan. Dusi na. Unsa din ang ma-in love te? Kanang na in love na kanang naigugma sa iyab. Ja. Sa uyab na makakaiba na. Kag ikaw ba? Gugma si mong bana nga ta ka. Siyempre. Kay ba imong mama nga nakadiri? Ha? Kay ba? Oh, nanghid kong nanay. Wa pa nag-start. Unsa mga eskwelahan day? Libas. Taglibas. Kamu tulo ag representative sa radio broadcasting sa inyong school? Pito. Pito? Wa pag-duha. Usa ka grupo kada eskwelahan? Oo. Wow. Nabalik ba ton Unsa man yung gisak dyan pa dong dire? motor? Motor? Motor nga unsa man? Single or kanang tricycle? Single. Asa tayo ka? Balik tayo dito? Balik daw. Wala mo bound? Wow. No, hindi kang kamuti sa taglibas. Uy, ang bawag kamuti, no? Saging. Uy, na po di puso dire. Nahi na nga puso. Tita, tinda ba? Wala, daghanag bunga. Diha mo ayaw mo kagawas kay kasabaan tag sir. Asa man di kantin dire? Wa may nagbaligya ron kay ano ba tanyang? Ah. Madaplin dong nga kay masukol ba sir makita tay ngani. La. Madaplin umos ra wagi. Ay git mo to. Ayaw pa no babadlong kay na kasab ano tong sir. Ha? Gadiin. Gumatalo man na siya. Ano, mas matalo man nagpudyo. Asa man di kung na mamaligja dire, anha? Unsa na ijang gitinda? Unsa da matanaw sa ko, mama? Unsa gitinda? Uy, pagbantay mo ha. Kuya mo, sipon ng eskwelahan na ni. Dagan ang bagdaw. GG, GG, HP, GGP,
na imong tinda, te? Kuha din na ninda diha, day. Lalami as inga na. Wow. Ha? Dry skin din. Oh. May ano? Kiri, kamuti delight ni, kamuti na tapol na gitoron. Giputagan ng condense, giputagan gamay na cheese. Oh. Napo ka itlog baligya. Naa. Napoy pinaypay. Napoy pinaypay. Ay pinaypay. Kana lami pinaypay. Nagbilag pinaypay. Tulubayin tinakaw dito sa munisipyo. Unsa pa imong tinda? Ha? Unsa pa imong tinda? Kana ice cream day. Yakult, ice candy. Oh. Oo. Marang- Okay naman ako munisipyo. Munisipyo na ako. Maadtuan ka. Kada gunad. Dalon jud nimo ni tanan. Karaan pa ng kuan munisipyo, kahoy pa na. Ako na tighatod nila. Wow. Ang kining ice cream day di mahilis ni. Dandon. Di man Na kay makuha na. sakjan, unsa may mo sakjan? Masakay ko. Sidecar de para largo na sa munisipyo. Oh, wala kay mga side wheel ano. Na may ahon side wheel pero kuan naman nang di ito ganahan di may man ang mga pulis na ayaw sigda side wheel de kuan musud man kagilit-hilit simba ko jaga-jagaan na imong side wheel asa nila tago. Asin. Mo ni maka human sa ang bata din na may ang kalit ito sugod. Nagod. Kuan pa na ang bata. Mahurot. Ha? Kuan pa na ang mga bata elementary pa. Mahurot ni si sa usa ka. Wala ko to na alas. Oh. Duta good. Dahon pa sa side. Mga repeat customer te. Mga loyal. Nata kay sakyan te no. Nata mo sakyan. Ikaw na po. Munisipyo po. Urot na dito te. De, ari ko. Uy, paghinay og drive noy, kaya si Janas likod noy. Noy, paghinay og drive, kaya na di pagkaon gidao. Ang si Jan, halang anong na makadihaan naglingkod. Nay, naunsa ba? Paano na ba ice cream day eh? Service ang satu. Ang init man dagag kahoy. Para magkahayag dito. Init. Ang area dito maupaw. Maupaw din yun. Inita. May kahoy. Char. Init lagi diri ani kahoy. Yung kahoy sagbot ng pili. Hindi sirada naman ito. Hindi sirada. Kukuha na kabitra niya. Hipo Elementary School. Hipo. Hipo. Ano pang hipo pangalan? Hipo. Hypo. Hypo. Hipo.
Agkapitra. Kapitra. I-open na lang dahil mo. Kaya na may maabot. Ano dahil sarado? Ma'am Vic, ako na i-open kay mga bot naman. Asa mga agi sila din he? Ani sila mga agi? Ari naman kay tunga. Nidagang ha? Dagang manon. Unsa na nga dahon gani? Unsa ning kahudya? Unsa ning kahudya labing dako laduga dyan ani uy. Ladugo man din ning kahudya ni. Grabe duga dyan ani no. Kanusa pa ka ning kahudya ni. Grabe, labing duga dyan na gajod. Dako kadyo. Pagadyo do. Dagkua kahudya. Uy, dapagadyo yung mahugani nga labing dagkua. Sakto kadyo ni mong kahoy ni. Ano eh. Dagkua ni mahugani ha oh. Duga dyan. Duga dyan ni mahugani ha. Sa sentral, ako'y dagang kahoy dito. Amot na pa ba itong dagko ka dyong kahoy? Nato'y labing dagko adyo dito eh. Nga to ba sa ubos ba? Sa ubos ba? Ubos sa sentral, mindagana ba itong kahoy? Kakakuan ka dito ma'am? Ang dagko lagi kahoy. Tapos ubos sa lang at tumaniud to. Yan na, ini kuntis-kuntis. Mga scouting. Nako ba kag mga kahoy dito nga dagko no, dos ubos. Nakabuga eh. Ang init lang sa tubangan, sama. Ay kay wala man di kahoy ito. Kuya po ni siya kuan terrain dire no. Di ni magkuan dire ma'am kanang naman day ali no. Di makabaha nga na di makasulog tubig. Oo kanay ali. Ana unta agi kay tunga. So man nag-vlog ka? Video ro. Ha? Try ra video. Try. So wala daghanag ko ano dahon. Kung ibutang po nis mga garden ma'am, taod pa jud po ni madunot ning dahon. Kung sunugon si ja, maabo jud po hinoon. Pwede na isagol, butang garden. Kung magpadunot po ma'am na segregation area, puro dahon nito ay butang. Ano man ito dyan? Kana iba naman eh magsilhig. Kung kadaghanon sa sagbot, taupan rin eh. Oo. Daog lang. Dagan ano kada adlaw. Lagi kada adlaw man ay ko andahon mga tagak. Ina, shout out ko sa mga ina ba? Shout out ko sa mga Uy na pa si Bujas. ha? Na pa si Bujas. Oh, Shout ala. out ko sa mga Shoot.
Ano sa mo shoutout shot? Nabakuhay ko kuan. Ha? Lukoy. Wag sure mo. Dito, mamulit na mo. Ay, naalagay pa ikuan. Kanang kasaba. Munod ka na biniwanga. Muna pa si Bujas. Ag mga bata nagtanom ani ma'am. Kuan man o. Water bottle o plastic bottle. Gibuta. Yan yung pulik-purma in town na yung barube. Sa sini. Pedagang lupi. Tangki sa tubig siguro ni Moan. Ano ba? Sa mga yung tangkihan eh. Dakuha ba? Rainwater harvester na. Wala tuwa ng principal. Mga principal guro na. Ha? Principal na? Ang boy. Kaya wantaan niya na principal na. Nakanindot sa bougainvillea. Yung mga bata. Abot na. Dugay-dugay. Kung hindi magsubo. Hindi mo sumubo. Kang nagsiligo na ni God. Minsan pa may pamagi yan. Nice ang ito ng mga kako. Daghan kayo. Duwaas mga bata. Ala, lupad pag mga dahon. Kaya, daghan sila murag beans. Oh. Ano pa rin ang yuta at rin ang kahon. Ang kahon rin ang yuta. Ano, kaniwang sa kasaba. Ang kasaba, labing niwang na. Ginoo ko. May ginoo. Ibutang rag. Sa kanyang tanuma, DC. Siguro na. Oso nga sa unang DC. Tanong. Wala. Sana sa siya. Na, kaniwang ba ang kasaba? Ano ba din na? Napadyo kamuti na. Ang uga, ha? Ay, ginoo ka init ba diri nga? Arang hawanal, inita. Ay, ginoo ka init diri, ah. Oh my God, kainit ba? Oh my God, ito na sila na. Ito na. Saan sila? Ilagro na sila. Kainit. Oo, hipo is. Hipo, yes. Hipo, yes. EES na lang mga dyan. Lingawa. Hindi ito na mag-color combination, no? The color combination. Nice. Nice color scheme. Nadagan na nilagay nga ni red beans. Kaya kung style na yung skilana eh. Sige, agi din niya. Ito pa dong bato. Isa pa. Ano pa pagkukasud din. Wala, hindi tas bougainvillea. Luga dyan na aning bougainvillea. Oh, karaan na. Dako nag-iyan ko ano. Mauga mo. Bisa mo. Saan ito maestro? Gida yung mga estudyante sa moto. Nobe. Isakay niya sa motor. Ang mga estudyante. Maestro ni. Lalagi lakra ba? Tigo ni sila. Ang katigurang punable. Yung luksuras po ang saon. Wala. Sa nakasiskat. Muna ni sila. Siguro.
Practice pa. Lawan na. Sao na ni. Nga na ilang punto. Sarong practice pa. Ay, chinilas. Ano yung masasa? Masarang ito lang sir. Nagmotor. Oh, kuya ko silang maestro. Nagmotor. Isa kag-motor mga estudyante. Lingawa. Wala, karaan na ani nga bougainvillea. Oh, wow. Dako na. Bis-bis. Ang inita. Bisan gani lang nindutas tanong. Uy, labing grabe kabukad ka. Tanong. Nagbuwak ganahan. Nag-init ni. Nasa dry climate. Buwak gagat. Ano, suta. Hindi ito buwak eh. Stage ko. Awana ng eskwelahan. Hala. Ano, mayawa ng usaw eh. Pinakuan na mag-adyo. Pinaradyo na. Estudyantehon. Lord, ano po'y kuwan? Ano po'y beans? Daghana bago beans sa nila. Saan may pag-utilize niya? O kanina guys, kanina nila tanong. Nakuha ako. Nice. Wala. Kanina ba eh? May sibuyas. Iwan. Ano ba? Sibuyas. Wash your hands. English Park. Oh, looking like Canggu, but not so green. Magamit pa. Di malata. Magamit pa. Magamit pa daw. Botilya. Puthaw. Takubo. Sulanan. Mga plastic. Limpyo nga papel. Karton. Tansan nga. Aluminum. Botilya sa mineral water. Lata sa soft drink o beer. Sachet sa shampoo. Tetra pak sa juice. PC nga tuwain. Takog nga aluminum. Residual. Di malata. Nakita ko niya yung category. Ano sa residual? Di malata. Nalipong naman yun. Residual, malata, aluminum foil, ligid, disposable nga baso, plato, kutsara, buwak, mabildo. Sayop naman yun. Residual, ito silumos, mga napkin, ito, pantilan na.
Mga mask na residual. Malata. Panos nga pagkaon. Hinagpatan sa gulay. Ano hinagpatan? Hinagpatan sa gulay. Ah, okay. Gipakpakan na. Hinagpakan sa gulay. Hinagpatan. Panit sa prutas. Hinagpatan sa gulay. Dahon sa kahoy o bulak. Ugat sa kahoy ug sobrang tanom. Ari. Nasa na? Sa saging. Butay sa saging. Butay sa saging. Hugaw sa kusina. Hugaw sa tipak sa ito. Magaso din sa stick sa barbecue. Ano sa sinilang segregation category pataka man. Uy, wow! Dapat karaan ng kahoy. Kung anata ni ka naglingin, yung nagurot-gurot, yung bunga. Hala, dakuan na. Dapat ka na chuchi. Saan ko ng tubig dito? Silig. Mga bato. Ay, ko ilang kuro kalibo. Nanig magbagyo. Meron ko. Tapid akong mangga. Sama na yung sulog mo. Gusto mo late. Wala po dobulak. Lala pilibil. Lala. Oh, imposible kini rong room. February. Puno. Uy, uham. Lamang juicy man. Uha. Aba, sa eskulahan eh. Eskulahan. Kung nga bill. Only lang bill 3,940. Dubulak po na yan, udah dubulak. Signan akong anak. Nawi ka hugaw sa washing area. Why, oh why? Washing area. Why, mga nilang washing area. Kaluoy. Dirty. Ano yung mga gasani. Magas ni. Magas ko. Magas eh. Ano lang washing area? Ginoo ko. Ang siya po yung mga wire-wire din. Dapat ko on. Drika ka. Namin ka. Lingaw. Ay, dako ading kuandar. Simintos di ko do. Hindi ka kuwag tubig sa sabta. Kanag siligan. Ay, nakataga ka. Mga to, silito ko. Ay. Saan nakabot na? Ito nga sa pa-teacher. Isa kayo motor yung student. Sorry, a few guys. Sa po kayo
sila iskat. Hala. Lalingaw. Nanindutan tanong matalinis mo. Nice po ni siya ko. Aesthetics na. Talinis, no? Siya po pa sa yung tanungan. Talinis. Priyam ni sung ibutang. Ang laing mabutang. Kaya ko ganahan na ang mabutang tuwag. Tuwag tayo dali na kung butang tanong. Doon na po dun sa juga ni tatay kay laguan yan. Wala, tumbag rin ni sulit. Tumbang. Latuan ni teacher sa Anita. Ginoo ko God. Anita. Ambot sa ubang nasod God. Hindi ko pagkaha. Noon okay man yung open air God. No? Healthy man. Mainit ka ayaw lang dyan siguro niya. Ayaw, Anita. Init na maguging panahon sa una kay di man ngani katalinis ang init init nagajud ka adyo lutas beans balik ng sound siya kanay pagkuhan beans wow perfect. Nice naglinya mga kamunggay kita bakas video. Ala, duta naglinya ka munggay. Perfect. Ano, linya. Yes. Right. Very good. Ala, hito sigurong variety ng niwang o tambok. Kuan, sibuyas. Local o hybrid gurang yung tambok. Ambot lang sa taste. Okay, mas sa luya ka ang local gabi kuan ginger mo kayo alam mo yung kidagan sila kamunggay di kamunggay tatan mo wow nasa ka ni si sir ano kamunggay itanong gad no tatay muro ni naabot man siya diri siya kung ginatod si Scott wow na po siya washing area okay na washing area sa ito speakers pero limpyuhanan dyan kahapon Blackpink pa ko no hindi ginawa ko okay mga kutsara na hubong ginawa okay petalisay kabangkawan na ginadindadaraw kabangkawan sa paasunahan kabangkawan na gino so na yung mga agupoy daraw na mga kagang ay ginoo tapi basura na pundok ay mga lingkuran na wala nagigamit nice may mga lingkuranan po do lingkod tanan pero sa una yung lingkod tanan sa saka lingkuranan iyahay din area gad okay na dagang kahoy bugnaw listo nga labing inita danas tatay sana ni suod ang bito dando diba nang kamunggay dito tayo nindutas kamunggay tayo tambok kayo hindi ito na ni nga niog kamunggay ba? Na? Hindi ito? Ano sa mana? Far? Na, dekuan ron. Asa, dapita na. Grabe po naglinya mga gajud po. Asa na sila? Alas gusto ka rin mga tukaw. Ha? Magpitin na po? Lagi. Balik sinoy. Ito pa kay parang kompleto ang taon. Nagsiskat asara. Sir ko. Sir nga ito igagaw plus kita tiboy. Ha? Ila ka?
Ano man? Asa si Skatay nagsusugod na? Wapa mga buta mga bata ba? Oo. Unsa man? Bas kita. Ikaw ko plus kita duron, ha? Oh. Garden mo unra ba? Ha? Bukoy garden, no pato na kuan. Kini ba unsa man is jatay kini? Beans ba nga kuan? Kani ay tag-aso bunga. Oh, unsa man na? Bawo kay mura mo na nagham yan may bagyo ni ato. Lagi unsa man na si Ja? Ako kailangan na. Makaon guro na tay. Di ang kaon. Kaya ni ato pa diha manas ka. Taas ra pud kadyo nig mang harvest ta ana. Diha manas ka aning nanay tatayan do. Ilang bahay nanay nimo. Oh? Diha ang kahuga. Para sa man nila. Yo, palandong ra. Posible pag palandong ra ni. Di man makaon mo ana. Magamit ni oy ki. Oh. Be. Ang taas lang po lagi ni pang-harvest ni Sura kay naon tagsa-tag sa dapat mobo ra nga siya. Murag ipil-ipil tayo no, pero lain po sa dahon. Iyang bunga po. Tanda mo ko. Sa pa yung oras sa sir. Sakay ti sa dabunga ni. Sugod. Magtungkuan. Daga nagkaraan po ng kahoy diri tayo no? Pareha sa sentral ba? Amo sa sentral, sa ubos na apa? Sentral. Wow, ingo ba siya ka na diri? Punong. Naraway dagang kahoy dito sentral tayo sa ubos na apa? Baka dito no, dagkong kahoy. Katong tayo mga bahugan na eh. Oo, dagkuha ba dyan to? Naapat to. Nanduta dito sa una, dito sentral ba kay dagang kayong kahoy niya, ilaw mas kahoy mga on. Ang bugnawa lagi, nanduta ka adyo. Muli tayo, kumular ka tayo dito alas 12. Hus, balik-balik sina dito. Nahapit na mahinan. Nakit naman nun. Hapit na mahinan. Naman to pagkuha na tong sakit naman nun yung kuhan. Sakit naman nun eh. Muring kasi mulikon. Murag mo, di man kurente. Mga mas maluhag ra siya, maluhag. Saan siya? Mga bata oh. Yung kay mga bata oh, niti kay ganina. Practice. Sa sentral ang mga bata. Yun, taga. Kau to may nagpicture-picture dito kau. Kutaason nga ba tayo? Dao. Dao, ngingari. Nita eh. Palit kong scrap lagi ka. Binginita tayo no? Ginoo eh. May muli na lang siguro ta. Adyo ko mutanaw ko. Sao man na? Aw iba. Mutanaw ko eh. Bala ng piti-piti da. Siguro abong lawas mo eh. Tanaw lagi ko. Nawa nitir ba tayo? Hindi tanaw niya. Tinudluan man dyan ni silang mga teachers. Bebe. Hindi ito na nga ni kay kuan dyan po ba? O gunsay pinuntuan si estudyante. Agdag ko, dyan po yung nagkuhanan eh. Sukor po ito siya po man eh. Pitan ng kaya. Ala. Andiyan kayo mga style anis pinuntuhan. Kaya 5 minutes rapod ko no mo itong magdali sila basa. Ano sa sina? Balik-balik sina si Ja. Sana. Ano na tay? Mag-fire. Parid na. Parid na. Ano sa sina sila? Naglinya-linya naman na. Kaskas na gasolina na. Parid na. Parid. Guro niya. Saan sina? Asa si? Under naman sila sa PNP. O, yan ang fire. Yan yung probinsya. Sa may ilang mga function dire. Ito kay lain na po utok ni Kero. Makitaan na. Ay, hindi final to. Yan, namyo na siya. Sanihon. Kita mo kuhan kung anong ta. Naglayan. Na nagkabimao ng bata. Ay, yan. Naroon na siya. Kay kulang ra siguro magbanding na niya. Garap lagi kayo ay nakabantay. Pinakabuwang pinasagdan. Di ba kainit ito ko ano, stage?
paling internet di ulo. Iba kasi Brad. Asa pug ila unsa po lang sakjan nagdami ko ang maestro ganina gisakay ni jag tricycle lagi ang mga estudyante motor. Eh, kung pag-ay dito sa punong tayo po. So, Ano pug ija kay gisakay ni ja sud tanan estudyante. Hala. Unja, ano sila sa stage? Ano sa man eh? ano ba nagasa? Ah, sa stage dia musud sa istorya? Hala. As in. Diskuntis daw, mo sa ilang piso. Hmm. Mayro para ba ko na ingon si Girl. Hindi nga ba sa tayo no? Di naman sikat radyo pero magamit lang po nag-TV na akong mag-newscaster ni mga bataan ni. First time ko na Nagpunto nila, inistoryahan. Kani, murag si Mamis na ni. Baji na sa karsada ay. Pinag-orange yung kao, siskat na di. Sa ako man. Di na nasugdan karon sa pagkuwatan ni Girl. Nabahala ka ng PTO eh. Ha? Una-una na, ni-reschedule na Sa ako naman. naman. Dapat kuha no contest ani si Pao lagi. Di lo ta kadto. dating sakit naman nun yun. Ha? Katong pag last time ni sakit naman nun. Saban. Patawagan naman tong tawagan naman tong taga-therapy dito pasin. Unsa man ding oras sa to agwan? Dos. Dos? Oh, Diyon sa namong oras ah? is this. Alas 10? Alas 9:49. Ah, nya mag-commute ra ba ta no? Ano ko motor? Adto sa ina nga laing adlaw na laman na kay mag-garden para ba? Ha? Laing adlaw na laman, mo di ugma na. Ini kahuman diri mo garden pa ko. Ito na human ng garden. Sa kahapon na. Malandong nga po to dito. Mga po to init to dito. Okay, karon pati nang inita dito ron. Di ko na nga Yung lubi. nga ni Bunbon oh. Pero magdapo ko tais babaaw kanding. Kining lubi po tayo no. Kinahanglan po ni kuhaan og harbisan pirmi. Mga tagak, mahabukan, mga estudyante. O lubi. Ay man. Yung mga lubi ba? Awaan di mo to. Na lubi nga way bunga. Tur nas gawas na. Pang shade ra. Murag palm tree ba? Ngano ba? Nas gawas. Lubi nga taas-taas na. Hindi sila. Tura-tura, ito na pagisakay. Itong siguro ang nga maadyo na ka. Balik sa inyo mo tanaw lagi ko kung mati ko. Hindi mo nagsiskat na nila. Hindi pa din yan. Wala. Mas kaya arang po mga estudyante sa kamotor. Nangabot na sila. Abdan ka dyan din ipaniod to. Tara. Iskat. Nanas kaya na. Hindi yun na. Kaya Ito na to. Wala atras na. Dada, mamis. Nagkakita yung ito. Kita, Basta tayo si mami. Ito na. Niabot na. Nag-grand entrance na si Iska. Niabot na. Si Princess Kat. Ada mo do ulang ato kay ma-discourage ng bata nga. Tila. Abot yung prinsipe. Galigid na naman sa The 12 Prince. Kaya always ka to. Tsa. sila ra may Abot na, oh. Titi ulo. May pila na sila pagbuok. Kuya ko sa nga niya. Yun, nasiskat yun ako. Tudluan pa ka na. Amot na lang yung bataan eh. Tapos dyan rin. Sila si Scott siguro na to. Ila si kita ito. Ito si Kuan. Tatay si mami. Nangyayari mo lang doon. Ginit. Sa nasiskat. Tanaw yung performance. Wow, man ko may amplifier. Lagi way amplifier. Unsa mo na? Saan sila? Dada ako ng libro si Scott ay na. Ano kung dada na sa libro?
Kung start ka ito na ito na mga Hmm. isa na start ng mama niya. Nag-iwi amplifier. Saan mo na? Microphone. Saan mo na siya? Ay, ako. Mura po ni Gwana tiguang si Mamis. Mamis, no? Ano bas Mamis bagay mura po na tiguang tayo, no? Mura po 20 ka ba? Grade 6 na na-scarf? Ha? Grade 6? Oo, grade 6. Na may grade 6 lagi dito sa board, sa Central. No, si Pod. Depende rin dyan nasa buwan. Sige na, pa-scarf ko. Sabi ko siya ko daw. Ate, alam mo kapakita, ito mauwaw lagi na. Mag-discourage ng bata. Ay, makatawa si Tani. Ang mga picture sila diha. Galing kamot naman ng bata, ah. Mga tawa si ko. Anong injo man yung sigsundog ng itsurang Edwin de la Cruz. Nakailan sila scarf na. Oo, kunsan eh. Yung kitag na ako. Tiyan. Oo, pinapicture pa sila. Ah, hindi ka pinapicture. Mga tuwan ba kayo? Bidyohan. Ito, sigat to. Huwag ka bidyohan. Aray, aray, aray. Ag tubig tayo na diha tayo. Ag tubig. Tayo, ag tubig tayo. Tiyan, garais ka. Pinatubang pa. Aray. Padapawan mo. GP Olo. Rao. GP Olo. Di ako diri madam. Uy, ikaw mo din Lia? Ginoo ko. Okay sa man nakabitod ando man. Tatay. Iba man dai ini. Musta naman ka? Okay ra si Tidana. Asa gyud anak ron? Apil lang ka orange. Ah, apil? Ludakuan na. Apil lagi ti. Ludakuan na. Lagi buja grade 5. Ah, oo pa ka namin dyan. Ah, maestra ka. Wa te. Ah, saan ka? Online ra. Online ka. Call center buja ko ra ning undang ko kay ning ulit na ko diri jet katong pag-pandemic kay pwede. Hulo ka gwapo sa imo anak. Uy, kisa imo pangan. Iba bless. Kagwapo ba aning bata ah? Lagi noo ka gwapo. Bujag. Kisa pangalan ni. Clint Louis. Katawa si Kusi dyan. Kaya Clint Louis Guno. Ang katawa lagi ko. Ano naman eh. Pani sinuwi Clint Louis Guno man eh. Louis so ni sing. Anong Louis mapod? Asa man ko? Pa ako lagi nga nga Lia. Painit si buta diri. Anak ni Louis kay Louis Guno. Ingon lagi ko nga. Di ka pwede og Louis nga. Di pwede usara imo nga kay ang Louis na pos kuya Louis. Lagi. Liyo di pud pwede ako lagi Ano ngikuan nga L. Ano Louis mapod? Lia malagi di. Ngita ko L nga kuan ma. Pangkoy laing ma. Ah. Kitaan nga Gupuha jud. Kay. Ni Ginoong sa una. Dili na ko diha. Wilio, gwapuha si mo anak. Gwapo jud mo anak. Tama ka diha te. Ni Ginoo ko. Munta dyan na, nagini atong mga anak, kay mga gwapo. Ha? Tapos si tatay, usang ko tubig. Aw. Mama diri mo sila kana diri ang radio broadcasting. Ah, ana, mag-contest. Kana sila diri man ang kuan. Ah, jadi rira mamati ta. Amin ra ta. Ah, Di okay. sila ipakita. Sila ra pud lagi na diri. Ah, unsa man na kanang ikuan nila kanang Mara bang magbumbura jo. Ah, di mo dungog natutanan diri ah. Oh, kuyawa good, no? Sila sa gawas. Ang uban nga journalista sentral. Sila ra pud na diri ang broadcasting. Katawanan sinagpangan yung anak kay pero Louis Guno. Katawa lagi ko basa. Sini Clint Louis Guno, mura mag-anak Louis kay Clint Louis Guno. Katawanan sini. Malagi po papa di igo no. Ala. Atong apelido pod. Ang ita lagi kog L nga pangalan sa wa mo ko laing
makuan si ulan ano dito pod ang Louis pod na mong anak ni Ate Vilma. So po taing ani dong. Oy, di man should. Wa poy. Ganahan po ko nga mo rhyme sa Clan kay Clan tahong na. Kuan na nan pod. I-rhyme pod na to. Ate kara ini tate? Hindi mo. Ato sa kong tatay. Sige, ari ra ko. Oh, dihaan nila. Oh. Tara may sila dire. Oh. Sige, Lay. Lot, wana, nindot ka jug tingog. Oh. Hello, apoy pinamotor. Tay, ninduta, dire tayo ng mga dahon ng lupad, na? Ninduta, tanaon, oy, kuan lang dyan, no? Init, o, sabot. Kay murag na kuan diri, ah. Kanang, kuan kay diri, ah, oy, kahoy. Ha? Lia, guno. Si Lia ba? Dia. Guno. Kaya kuno. Lia si Isang anak. Ikso na sila istong. Ug si Julius King esposo. Lia? Auxiliar na? Oh. Masa na maestra? Lagi ko ng maestra day kaday. Wapo ko kadungog siyang tubag Ha? tarong. Ha? Wapo ko kadungog og tarong siyang tubag. Auxiliar lagi anak ni Siriay. Lagi ikso na sila kuano? King no. Soon. Oh lagi sila istong. Diha manasa si Edi sa. Nalagi mo rag istong dito sa ato lagi sa ing ririt ko no. Oh, si istong mo kay. Kaya naman kami daron. Dako bang si istong. Kaya naman daron. Amot kay Manila mo tong na la sila king og si istong Manila man to. Mas mamis baka wala tiguang tayo. Ingon sa masker. Ingon sa masker. Kerp, mo ko kakita ta dito ay nagpundo. Pag picture rin mo. Gara ra mo to, magingana pinagbay-agbay. Maestra na, maestra sa sentral na maestra. Ay Ah. Ang gwapuha pug anak ni Lia oy, ja katawanan na magpangan kay Clint Louis Guno na buing na diha. Louis Guno. Singa? Clint Louis Guno, ja katawanan kay Louis ba ja Louis Guno kuyaw sini oy. Sabi ko anak Louis kay mo Clint Louis Guno, anak Louis. Gwapuha bata oy. Apilan ka ni dira. Yung gwapuha si Kaju. Ko pa rin mundo na siya. Pa. Ang gwapuha jud ang anak. Grabe. Ano si Papa anak? Ay, murag sa kaliwat siguro. Murag sa side nila. Lian, no? Gwapo lagi tayo. Gwapo, Jude. Isa ba ng tiyo naisig ko sa simbahan da anak ni Malak. Gwapo ha, bataan. Dutag mata. Basta gwapo ha. Di mo describe ang kagwapo. Gwapo ha, Jude nga bata. Lagi, iskat po do. Lahi po kagwapo ng bata. Lahi po to. Lahi po kagwapo to. Amahan. Ano po ito kay gwapo ha? Murag pa rin na yung usab. Kato pag grade 6 po na ron, bata Kasmit. Ah? Gili. Baguwang manis iskat. Saan ang graduha ka ng bata? Manghud ng iskat na. Una, manis iskat. Pay manok usa na saag. Ay, dakunos mga maestra yun. Butangan siguro kahoy-kahoy nisto nga tayo, no? Randili init. Saon maniingani oy. Isa na matagbutang nga mga tulo ko mo. Saon kapag solusyon na ingani no. At dok pa sa higot. To ano. Wala. Mga bata. Kuy snack gida si Iyay lagi iyay. O kakaon siyang ginikanan. Uy, basta kay igsoon sila istong si Julius King. Kato si Istong dito. Di ba ilang bahay sa una? Ngadto, Babajon. Kato si At bang ila si Kuan.
Johnny ba o Lagine palin? Akala si Estong, anak na ni Birta. Ah, handa si Leah. Si Estong o si Julius King. King King. Akala si Leah, Oh. anak na ni dili na anak ni Birta. Oh. Anak na ni Iyay. Iyay. Iyay, Oo, anak okay ni lang. Iyay. Maunas Iyay. Dito manas bukid nun. Oh. Ah, dito bukid no na siya. Handa, ijang gibilin sila Leah diha ah. Nakahuman og eskwela. Nakahuman nagtrabaho sa CED. Ah. Handa. Diyan nagmaestra di ay. Ako mag-eskwela lagi. Madyo, handa. Yan si Leah. Ilang gibilin si Leah. Sabot. Ha? Asa mo da ijang bana? Wala lagi na ibana pa. Kana Iyay. Si Oh, Iyay kato. ba? Iyay. Ijang bana ba? Kasi Iyay igsuon. Guno. Nilang malak. Lagi. Lagi ijang bana. So nila noy malak. Kana si Jamo igsuon lang malak. Tenga nung itumon lagi sila noy malak tay. Si Alay ka ng iya. Papa po nila Kuya Leo ba? Si kinsa to'y pangalan to tay? Si Nandot. Andot. Oh, noy Andot. Itumon lagi tay. Si noy malak po itumon. Ang mga ito, malagi ng ilang mga ginikanan. Asa man nadapit ang side? Puro so. Nade ay nga na kaliwat na to itumon. Oh? Sa bukid mong naka na sila mga trabahante malagis bukuhan. Mga itumon, kanas anhing Oteno, ilang apuhan. Motoy bata-bata, ni anhing na ng rusa. Motoy tigsakas lubi, hak-hak sa lubi. Tigak-hak. Asawa ni Oteno, sinadimit. Yan ilang anak, Mone, si Teresita, Roberta, Yung mga pangalan. Ito, si Iyay, si siya, si Malak, Andot, Victor, ito ni sila, Victor, ako siya namatay na si yung naglando ko to. Ito na silang buhi. Saka na si Iyay, anak, agka na si Leah, anak na ni Iyay. Ibalik pag umangpon ang isang malak. Lagi. Correct. Ana de kuno dia na sa blue nga building baka na ana sila mag konstrukstorya nya makabati ra kuno ta diri sa gawas. Di ta makasuod. O di mati ra ta kay mo lagi gradio. Sa ato pagkatuhing amene mo, anak tong Iyay. Anak to ni Leah. Leah. Hindi pwede mo sud no mo tan-aw no. Di pwede mo tan-aw lagi kay ma-disturbo ng mga bata. Oh. Ay, mo ka mo tuo. Nabadjay bata nga ganahag na ginikanan. Salamat kinita kay si Kerp apil-apil lang mga ingana. Dili kay duwa-duwa ra apilan. Ingana mo importante gato kay isuyo ng bata. Ala ka cute sa mga langgam tay. Dugang na namin si Kerp. Tay tanawa tay mga gagmay langgam. Ang tamsin na tay no? Kuryon. Ha? Kuryon. Kuryon na? Ako day diri no. Ala, gagmadya, tiniktin. Unsa po'y kuha na ni mga langgama tay, manguha og mga insects diha. Oo. Nagig tiniktin ka katawanan. Ala, magtiniktin na gina sila no. Mukha lagi na bukas sa putay. Katawanan, ala, nagtiniktin, ala. Baka mo ta na pila ni ka eskwelahan na mag Cute sa mga langgam. Kuryon na tay, kuryon. Sa to pa kini mga bata din mga bright to ni sa ilang klase. Mga kamao. Jedin. Was. Ka Jadin, unsa po ng age. Tapulan.
Huwag kini sa papa na alamang ligadig ka ng higdaanan. Na gani, murag magpangkuan na higa. Hindi ko ba? Tawanan si Katoy. Ito sino yung biscuit. Ayun, sino mga langgama na. Uy, tidiktin pa. Ala. Uy, hawa. Hawanas to nga, no? Sa bakit, iba, di lang double house ito. Natin? Lagi kiwa na. Alas 2 makahadya. Alas 10 na ron. Oh. Maniudto pa. Lunes na puta. Kung saan din kong lawa. Lunes. Aw. Oh, so, kung saan lawa na. Balik-balik. Sining tuwing. Sakit man. Balik to. Sakit man. Nawa man to yung sakit. Ha? Di man sakit ka na lang. Murag maluhag siya ba. Nang sakay ko sa motor ganhinam. Inimuntol. Oh, sakit. Sakit man yun. Uy-un lagi kasbay ka ang maulian ang sali ka ng mga unod. Pag motor kay muntol man pod. Mabalik ka ng Tuk mana dya makana ta. kanang mga unod diha nga nang iple tungod sa ang hilang nga bukog. Yung lagi Kita pong mo ko sa motor X-ray. kay muntol-untol. Oh, lagi yung hilakaw ka. May nga na ta og tiguang mo sakay tay sa motor. Di sakit yung kalawasan. Walang malunhat lagi. Lagi mo mapi ang nanuno. Ginoo. Kung nag-ingon pa ka nga bungad to ta Kaya karon. niya ni anak sa motor, ginoo mingon siguro dito. Ay dang eh, mingon siguro. Ay. Tay na gadong. Punong tayo kay tan-aw tan kay ingon pa ka. Yan hip ka. Ano hinahine ra ka pala. Dutas white na ko skin. Yan yung tanulandong. Dapit mo dinig dagat tay. Dagat na diha? Katunggan man eh. Tim sa Canada baluk dagat na na. Dagat ano dos ko lahat. Manglingkod to tay ta. Dihara na. Ta dito ta na green nga lingkuranan ta. Dulduol to. Sa lingkuranan ta. Mari asa ning kuno diri tay agiun. Ta dito tay green ta. Muliaris ako kumulibot ko. Sinadin. Na dagat naman din eh. Lobby sa Pinas Roman. Let's see what's inside the room. Electric pan na. O nito tilang lingkuranan o kay murag disk nga basta sa una. Nice. Lahi ko rin style rin ng lingkuranan. Lahi ko rin style. Floor wax. Pero Piba. Maritis Asinero. Honesty is the best policy. Ito teacher name. Ha? Hoy, nagpipicture ka na. Oo, nabidyo-bidyo ako. Hala. Yawa bro yao. Ano sa man tanong matay? Mo pokto na. Na daydan dia. Tutulag kahoy oh. Nabedaan dia. Loh, dagang nagbangkaw diri eh. Nasuda di sa eskulahan ng bangkaw no? Dong nang nga to suba. Loh. Aw, Dong nang suba dia hibagdan. wa man lagi ni simentuha, inig magbagyo dya tasag tubig, maabot diri. Loh, hunasan man ni. Loh, aging mga estudyante diri. Hala, kabangkawan naman eh. Ni mga kagang ani. Nauga na tayo, kabangkawan. Yawo, kabangkawan, nauga. Nauga nga kabangkawan. Yung kuan oh, beans. Makaon jud ni tayo oy, taas nang jud kay ni. Lisod pang harvest ani babaw kayo. La, doon man dagat tayo no. Hindot ko ning dool dagat mo. Yang ano nga inita man diri kay way kahoy sto nga. Daydan ba? Nice, mga nga ni tayo no kay landong.
Nalingkuranan diya sa ilaw. Installation. Pero dito sa mga mahugani ba ito central ba itong dagko? Gwapo din ang dito ko. Hindi na ito ingani tayo no? Nindo ko na pinatri ko na. Maka-shade man gyud siya pud no. Kung lubi katong lubi na please bajon nga orange. Maka-shade pud to nang na program ato mga ginikanan mga lingko. Dili init. Loud ka nagbumbil dere oy. La. Grabe, hawa na oy. Dako ang playground oy. Hala. Dako ang duwaan sa mga bata tayo no. Hawa na oy. Isa tagisa ni tatay. Sauna. Kuyawa ka joy. Pinunsa man ning siminto naguba na. Ha? Ay katunggan man eh. Ah, katunggan ni sauna? Sayang nga gud ta ka medyo dini katunggan no namgay mahugan ni. Muga katunggan ni sauna? Ha? Sayang nga gud. Kasi imposible katunggan ni oy. Sayang nga gud. Anahaw na pa anahaw diri oh. Nadakuan na sa anahaw. So very big na anahaw. Apoy hand washing. Duol naman din is dagat tay. Yawa oy hangin kay diri oh duol dagat. Hindot diri nga room kay duol dagat. Hangin. Be. Hala, duol na gadyog dagat tay. Pay kapadyas. Oh, dito na duol dagat. Oh. Wow. Namuwak na po ano, maridika ka. Ano pa kamuti? Oh. Ay, lambuan. Medyo kayo dagang kamunggay. Very good. Dagling niya. Hindi tigin kamunggay. Bugso. Saan ka mangitag kamunggay? Ang dagko. Napawi buso kay. Hindi po na kamutihan. Dari kay lusok. Ang sorry. Inangka. Luhag, rin tubok. Hindutas ba kamunggay tayo, naglinya. Hinduta ni tanaw na, naglinya. La, hinduta. Uy, hala, hinduta ba nagbibadyon diri tay? Tayo, saan ni punong ni? Saan ni punong ni din eh? Punong, barangay punong ni? Oh. Gay beach na na. Ay, oh, Gay beach. Di ay no, agkilid, ani. Tupoy kapadyas diri tayo. Yawa ni kapadyas sa daga nagkamot. Hala, Gay beach naman dahil ni diha kilid. Ginoo ko. Higirog pang buwan-buwan nira. Wala para sunasan pud. La, ninduta rin diri pud tayo. Ninduta rin diri kananas mga students tayo ni kaudto. Mga magbaon. Hala, na di puti nga juta diri tay. Nalagi white sand tay. Na? Di na naman ay white sand diha. Na di white sand. Na, malagi na yung white sand diha lagi. To, white sand to. Nadi white sand dire? Ano man ang naman ni white sand diha, oy? Kariwat ko rin kanigaw. Huh?
Sila kaliwa pa sa Pero pa ko kabanta ano tay? No. white sana wala tungod kay Anit. Taas ra ba nga stretch oh? Lo. Nana di white sand diha tay. Anong naabot mag white sand diha? Kasi ibabaw ra po'y white ani. Sa ilaw gray na ni. Hala ni Duta, dako ag dagana ra magbuwan-buwan din ni tay. Ninduta diri ako ananan tay no. Kanang kananan, may ngana pero sao man ni dapig dagat. Tay gani bang mga ingani ba property dos dagat ba? Ingani. Anja magkuan man murag mag soil erosion man tay tahay ba? Musibog. Hintay diha pa ag juta, sunod diha nas lubi ag juta. Musos ba, musos. Mo nang aguban butang ag kuan na diri mga pato-pato diri. Lagi aguban kay butangan lag simento aron di mabanwas ag bas. Anja. Unsa jud kay kuanan na no? Na day pato diri, pato nang nas dagat puti. Tata puti nga langgam. Puti nga langgam. Aron Ilang bulbul parehas. toto. Murag na puti tungod sa init sa tag-om. Murag na puti isa. Di puti jud si Jatay murag puti pero murag ibabaw ra puti ano. Tata tala dughan na lagi mga pato. Na day pato sa dagat. Kanawa sila sa sulor. Puti do kabog ta naglakaw-lak alo to na pod tulo na. Oh. Lo to na. Na di mga ingana diri tay. Ay tabon man. Ala, puyawa naglupad-lupad na. Ala ninduta. Na di mga ingana diri. Pero lupad na. Ala. Ninduta gud. Nabot na din ang mga tabon diri. Puyawa si. Ayaw dyan diri na magkaon-kaon na. Pwede mga lubi lagi na. Mahagbungan ta ng mga lubi. Ay. Duta o. Narabi talisay. Mura sa ato ay naitalisay ay. Kuyawan yung talisay. Ligun po ganing kahod dyan eh. Mura na mukot eh. Kiniunsa po na ilang ipangkuha. Lubi. Nanaunsa man ilang ipangkuha. Nakalsa magbunga sa No, yun sana inyong gida. Bukong? Pangsugnod na. Oh. Injura na gilibot diris dagat kay dagag lube, dagag bukong. Diri ra na sa Baybajon. Daghana dig bukong tay sa Baybajon no kadagang paglubi. Lagi pang sugnod lagi. Pag mga hoy dapin dagat. Diya kining ko ani mataga pang bunga tay. Puwak ka, di man ko mapuwak mo kay. Ate na may mapuwak mo. Kuan. Ay, lisod sinay nga no lukduhon tayo oy. Paday kuha tanawa nang lumaling na oy kuha. Toy butong. Pero lumaling kay naabay kuha. Ano nila? Ang bitaw na putput nga dagko. Napoy mga butilya diri toy. Kulafo. Na magiton. Magamit si nanay pasing mo nga na sa una tay. Mga bildo. Ay, bildo to idza ay bildo. Ito yung butangas kuan ginamos so dyan tinabal. Napildo dito ro. O dyan na po to lagi si Zeparias ato katong murag brown nga galon nga bildo. Nga to. Paraan na. Hindot mo kung bildo tayo no kay iniglim piyo pa. Bildo lang dyan siya no.
plastic. Gana po plastic, no? Wala, tuan na. Donated, diningani tayo mga lugar tayo. Ito? 15 meters? Ang sa gikan? Shoreline. Ano ya? 15 meters. Public. Tapjahan. Mau ba na nas balaod day? Oh, tapjahan sa bawod. 15 meters dito na away. Diyo ka musibog man, musibog. Ala. Sisyor may ngani ni mo nang ni andi niya turan. Ano di musibog ning kuans dagat? Last ngadto na dagat di ay ta. Napoy uban nagtipon og ang juta. Way juta sa una na nay juta. Pag kailang makuha diha. Asa naman ni sila oy? Apa nagsugod? Ano ako mamatik. Ito'y suga o nagsiga o wagi o. Ano sa sinasiara na? Sa dagko ni mo ganin ni o. Nagigiputod no? Hindi sakit yung hawak ka natin mo. Lingkod o nga na. Sakit siya. Gahi man na. Naan na naman yung hawak. Sumakit. Ambot sa una kay di ba dyan sakitan mo lingkod og makawadya no karon kay sakit naman wag na ana da matag kutsun lagi sa una ba dyan ka ba dyan sakit higdag mga kawadya mga gahi-gahi ay ilan yung kuan suga ba nagsiga yay CR ni tayo, ura ba? Saan ni sini? Ha? Asa man? Ah? Bahu ay? Yay! Yay! No build zone. No build zone malagi. Build. No build zone. Nandito kayo na po di gay beach. Hello. Kuhan ni dire sa una tayo. CR ni. Kalibangan ni. Gitam na naki. Katawanan ba ni? Gay beach mo din tayo. Ay, binungkog lobe. Lobe. Binungkog. Gay beach. Kaon dira. Uy na mo po di bitaog diri tay. Dugay na ka Junio kay labing dako ah. Hala, hayaha just ilaw mo uy. Ha? Hey man. Dagan? Na nalipay ka na sa fake yung reactions. Yes, is mommy. Dako aning bitaoga mura-mura pus giriro tay. Karag edad nis giriro tay nga bitaog. Og didto pod la Dr. Nonik. Dagko kay ba? La dagko grabin. Lig-una po ning kahudya ni. Hindot nga kahudya ipang tanom tay no. Unsa magamit tig mga unsa man ni tay? Furniture magamit ni. Tay? Aray. No, di mo dalig bali lo, ginuko ako sa hangin. Kapado. Ug bagyo ba tay? Kusog kay hangin. Ug kana ra bagliso oh.
Sayang sini mga liso di matanom, no? Makaon ning liso ani tay? Ay, laurel tree ra ba daw ni tay? Basig pwede nimo og pepper. Aw laurel ana. I-ground. Be. Resuda ni. Sampul tag mga pipila. Kabitaw si Scott. Okay, let's get some samples. Sura ni mga video. Kuwan. May video na sa ulo. Nasa kuwan. Hindi tag video tayo no isuot ra ana. Video na ka sa restaurant. Nga ni magunit-gunit sura. Karaganak ni Lia ang gapuha. Puha ba tao? Oh, ito nga to. Dahil kamulingkod tatay. Ginikanan. Diyan na, sakit na skuan. Dagan nagliso tayo, oh. Saan ni paggamit ng lisuhan ng dagana? Siya nga po na ni mga liso, yung mga tagak ra. Na mga lugar nga way mga bitaog. Ang hatag ni. Hana oh, tanawa oh, daghan nagsibling oh. Sus Ginoo kadaghan diri na nubo. Free bitaog. Kinsa man ni nahaglag mga bitaog? Uy, sayang nga ano, daghan na kaadyo to ay. Nagbitaog, sige nagbitaog liso. Na dire oh. Kamo na lashi. Ano? Sayang. Ang liso sa bitaog. Nice, ang bitaog. Teacher, batanon, kinsan. Batanon, mga teachers na. Look, kuya wag CR, oh. Male, LGBT, female, she. Teacher. Kuya wag si po nilang CR. Atman. Anak na. Masa po ng she? Di sa eskwelahan yun. Ay, amo mo nang doon, tagi-donate yan. Masa si po ni nga. Kung ano, kasi ni buot ni nga ni. Nawilang CR tayo, kuya ka adyo. Nadi nga na sa mga eskwelahan. Hello, mayong kwan. Kahoy sa ibabaw sa ato. Mayong buntag. Itong kahoy ba ibabaw sa ato? Sure. Ha? Kahoy. Yang naman ikaw, dia. Saan ni sino? Katawanan sino? Kinsa pa yung mong giubanan diri ah? Hi, mga po. Unsa mong graduha? Grade 6. Grade 6. Ano na buhay grade 6 na? Tipi uno eh? Nauy! Gabag kang nakikita ka na amo da sipral. Nick, Ito ba lang sipa? Ako. asam di lambay. Ito. Ang ganda ko. Long mo, man grade 6 dira. Daghan-daghan to ijang ko ah. Muli sa lamang tao sa malik lamang ta. Di pa man masugdan karon. Ha? Ano siglakaw-lakaw kay magsugod na ganin ni. Paniod to na to aday pas muta. Unsa naman yung orasa? Dis pa. Dis media. 35 na. Unsa man dyan yung orasa magsugod ni? Ambo to anong mga share dito. Huwag ka lang malit.
Di ba hiingon mo to sir nga magbawan mi gami. Kalit naman to. Nagbaw. Pag-abutos lamisa na naman to ibaw. Hindi sila kung tamalik yung taon sa aron ka picture ka. Yan, nagtungkar naman. Ha? Pungutan, alam mo nito. Saan yung rasa isokod kay... Hindi ko try po na ilang kanda, kanta. Unda? Ingon man ang maestro ka. Kung dyan anak mga bata. Yan na mga bata na ganyan. Oh, hitso naman na sila. Dakuha pughawan di rin no. Nato nga. Nakakuha ka kisa ni Juta ka na eh? Dire? Oh. Wako'y kalibutan dire. Ha? Wako'y kalibutan dire. Gitujo po ni si Sang ingani. Hawan sa tunga. Mga sa mga Ah, kay mga duwa-duwa. Sa isin kay... Mga balibol, mga ana. Kini sa ikubaw mo naligo, katunggan mo na katunggan ba kakahudyan sa dagat. Apil nga na sa katunggan mo sa gobyerno siguro na eh. Gobyerno na yan eh. Katunggan din ni sa una. Gito na siguro na eh. Dihatag. Huh? Ako kay baho. Gusto tayo di ni katunggan uy. Ano yung kabutuo na ka? Be. Kanang eskulahan. Wa malagi katunggan dito sa Gay Beach. Ha? Wa malagi katunggan. Ay, dito. Kung katunggan ni dire naabot ta dito. Dool diha sa sapa, sa suba. Wow, di ni katunggan. Beto ila dito. Ano ko kadungog ka? Gito na. Ay una pud bito katukan dito tay mga mangrove tas atbang. Dito, mangrove na. Basig part sa area ni tay mangrove. Nya didto dili. Kuya was eh. Ano ba kay hangin, no? Tugol na yan. Lugay ra ba ko to? Okay ra mo pag sayal tayo, no? Sayal, bitaw po ning isuot si estudyante. Pero mag-short o po sa ilaw. Nain, nandiyan po na ingana, no? Maklarog lubok. Piting. Tapos anyway, pinatribe-tribe naman nung nag music diha. Narap tayo lang bahay diha. Tugo na ito mga tuwata. Pre. Lakas ka siloy? Hindi po na patuwi, no? Laro. Hindi po na patuwi. Kasi ma'am nagpatabang. Tugo sa kuya. Amo lagi. Tayo na. Bensig ko stabos na. Sa po ng pa-music diha. Palayo kong siloy be. Kuya kasi. Chibu kay nga na dyan music. Loy, palayo ko. Kinsa ba tag-idza aning sa eskulahan sa Hipo, Loy? Kining juta ba sa Hipo ba? Gitaw rag eskulahan. Kinsa tag-idza rin?
dili ni juta sa gobyerno. Lagi kay dool mangguli sa suba may mga mangrove so di amo kung ngari karon kay namang oh Lutaw lang doon. pero amo ay tagida. Oh. Oh, donated di ay ning eskwelahan na day. Pinindota kinsa kada wa kailang kinsa. Hipo. Yung hipo manikpangan. Wala sakto atong huwaman. Atong huwaman og kwarta. Kay kwartahan sudah. Dai. Ano po, hipo ang pangano? Hipo. Hindi. Hipo. Ako ni sa Aras Pilipinas. Adi ni sa Manila. Kaya GP ulo kay pangan malagis tao ng Hanwario P ulo siguro. Ay palidom ng ulo. Wa na diretso na. Ampo tag diri? Hipo man. Hipo ES. Mas diretso na na-release. Hipo Elementary School. Oh, lagi kay ang babujan sugod lamang babujan wa pamuhuman lagi. Wa pa lagi ta. Wa pa man. Yung lain po yung mga sapatos, mga bata, no? Mao lagi. Yung coach nila ni. Oo, kaning mga tiguwang ani. Oh. Sakto mo po rin kural diri aloy kay 15 meters man na away from the seashore man ang kural jod. Oh. Mao lagi kumo suroy tag idza nang naay dapis dagat. Da, nangita pamron. Hay man da. Aw nag-withdraw to. Awa, man dyan telepono sa grupo. Muhatag mo po deg shade ni ingani no nga tanong. Beans ba? Katong dako. Nakaibaw na to gana mo diha. Ning gamay. Nador yung tag ma-release na kay aron nga kasapit na. Kung lubi ano, maglubi ni Ay, pataas. dili sa kuan. Na alagi magsabok-sabok lagi nga ako po namang ako ang kuanon ba wadon sa istorya. O di ba sa una ka umutak sumpag ko na ka to? Ambot naman nga kayo, pila na nakatuig ng lugar na wa dyan na mahalin. Doon na yung mama, nagdaan siguro yung pagkaon. Tanaw naman na ito kaloy ng antas ginawa na eh. Sige, Loy, sige. Sa mga dyan yung orasaw eh. Ay, na-release na unta. Hoy, sa sining orasa, magsugod. Dali si ma-release. Nami asosasyon. Hanggang ka nang among asosasyon para na sa babuyan, abaka, panagat, dili man kitako magikato, dili man ka bilyon man god, bilyon man ang kwarta nga i-request na base sa program of work na bilyon man, dili madali ng kwartaha o ka-release kaya daghan pa na nga kasuhon. Asa nang ko ba? Dali.
Ano kalihog-hog tubig na? Tubig. Kanin man. Yes, sama mo 5 dong. Sige lang paliton. Sorry, 5 tanong. Ato na po kakabukak pasada ka? Lagi na. Dulo ba kay karsada? Ano gawin na maligya na po dito? Di mo ito naninda ganina. Whisking day, mga... Ay. Mga jujurog na kantin tayo, no? Ng eskwela. Lagi na ni kantin. So, may klase lagi. Kantin man ko nimo diya. Kantin lagi na. Pero may klase. Di ko. Katoy niluto. Kasi kantin. Kani. Gini? Wala gini. Niluto. Ato bato karon saka kuan. Niluto ron. Adas. Sa mga pilyedo na? Gatok? Dili. Garin o gono. Hmm? Guno ka? Ang bana gono. Isa ba yan? Mexico. Si Leon Sho. Yun shootay, yun shootay. Yun siya. Leon Sho gono. Anak ni Pitong Balik. As in? Hindi ka guno rin mo eh. Gono lagi kaliwat niya. Kailan ako guno mo? Ako na ito. Pamalitong bagol dito si Jo. Kalimot man ko. Taglibas. Ako may gagaw to garit. Igagaw bita ko ng garet. Kana lagi po kayo. Igagaw po lagi si garet. Kantos garit. To atos amo na mista kanunay kada Disyembre 27. Asa dapat? Es karidad. Amo bita ilang gini. Oo. Nagdama ko ka to kailan. Oo, makauba na ng pares. Taglibas. Di man na sila Suga mo magbuwa. dagan eh. Karon kay di naman mamista kay. Nagbong malagay na ang Kadagan tsukog nga na sa una. Paspas kayo. lube daw kay waklakaw. Guno na yung bana dahil. Lugarin ka. Daga pa. Garin Pepe. Ite. Ang inahan taga kaliwat sa Gogon Garin. Oh. Ang amahan kaliwat taga Pepe taglibas. Hmm. Ayun kita taga taglibas. Na ako'y classmate sa una high school. Emily Pipi. Mili Pepe. Oo. Na ano diha no? Ano dira? Emily Pipi. Taga taglibas. Ambot asa to ila ha? Og alinso. Basta kay upper to. Dagang Pepe na taglibas og gono. Hmm. Guno na taglibas. Pero agaw dong agaw na po ka murag siging atos amo mamista. Kanto rin garit. Murag nakauban akong pares anak. Kay Basin. di man na sila magbuwag. Oh, amigo sila ka do. Oh, wa pa mahagbong sa sambutan. Pangutan na. Oh? Kaya Nahagbong man ang pares sambutan. Ay, Ginoo. Hingga nga, nakaila pag ang luloy guno. Kaila na. Kung sita ka na ikaw bang garit ka nun ay. Leon, murag nakadungo ko na nga ni dito. Leon Show. Ba naman na yung Bong, pinikanan ko Ginoo. siya. Paibabaw mo po ka juling lubi lagi to no? Mutan aray na nga, luloy guno. Kaila pa ka, katupapistahan ng igagong garit. Kaila doon tingali na kay naman ay kauban ka nun ay si garit mo mista. Di lang na sila magbuwa. Padalahan ka na usahay ng mantika. Uy, asa mo, oy! At tay guno. Kana sila sa Pausto, ang asawa ng Pausto, taga-Guso. Pausto nga. Pausto nga, aning Pausto ba, nga inahan nila ni Pure, nilang Junior Garin. Oo, kana ito. Ang kana yung tatay ni Junior Garin, ako dyan ang silbing majuan sa magagawan. Oh, pero kanang asawa ni Pausto, inagaw po na sa ahong nanay. Pando man na. Guso apelyido. Pando Guso. Oo. Oh. Gagaw man na nilang nanay. Oo. Abi, kuan man na sila, kaila man na kado sila nanay og si kanang asawa Pausto. Oo, karon di nakakita. Aro? Oo, karon Iguang naman lagi ito. buwang na. Para, 93. Sus, si iguang na. 93. Di na makaabot ang mga idara. Okay. O ba, sige Pero, ako madyo pa mo kaon. Ha? Madyo pa mo kaon. At tama ito ba? Oh. May iwan mo gani. Kanain ako na ito pagkaon. Ako sa dibon. Mahab na. Pero di nakakita. Isa man, hinungit siya. Ano, maestro, nagdaan ng pagkaon. Di man hinungit.
Di na ko. Nakakita ko noong doon, doon. Oh, hanap. Nadyo na ka, di nakakita. Di na nearsighted siya. Di ba kanan berarti nabintay. Tres. Sabi dahil balita ro nga, umabot ko 100 na anay. Nagtatay ganin ni Piping Baluminaryo, si Didong. Nabintay no Piping? Na! Dutog. Diyan maglakaw-lakaw pa. Matay na Didong. Agsi, Namatay na Didong. agsi mana. Di mamatay, diha ra no. Oh. Kabaybay. Oh. Namatay na po. Baka nga na idaran nun, maglakaw-lakaw pa. Asawa ni Didong. Biya ano eh. Priyatong ko ano, Japanese. Oh? Maglakaw-lakaw pa? Si nanay ni Ma'am Day, Patay si na ma'am. Patay na. Singan. Papa mo tuig. Si lain po itong Didong nga taga-amo. Taga Caridad Norte. Taga Caridad Norte. Lain po itong hingan ng Didong. Mas ka nabintay no yung ang edad. Iya. Gamay lang may kuwang. Di mo 100. Dihikay na lagi Piping ang kuwan sa dihikay ng Piping kay nabihay di tagaan bonus na naman na. Nato na po silupin tayo. Abot nagsilupin dire patakaglabog. Ako yung nga na mo nabintay no yung ko. Ay hao tagbaboy na. Biya na no, 99 no. Hindi birthday. Ay, salamat kaya nga po itong bibigyan nyo yung mahumanan doon ang scared. Biya na 99 eh. At taping nara eh. Saan mo na tayo no? Yay, Scott! Woo! Scott! Kita akuhan na. Dali sa diri, Scott! Dali diri naman tatay, dali! Kuhan na nagbaw. Ay, ito ay makuntis na siya. Makuntis na. Scott! Yay, Scott! Sila po ito magpuntis. Taga-Caridad na. Taga-Caridad. Hindi ka ng anak. Panghilang anak. No, anak. Akong apo Silvi. Wala na mo daw wala gani mo. Wah, pala kayo Bot na nagpuntis na siya, ba? eh. Bot na niyo. Hadok mo doon. Takasabot. Ano yung ito pagkato, magpuntis na to. Una ko sila. I-contest. Yan eh. Madok lang sa muduol na. Tayo no, sa una di muduol man na. Dili. Ino mo yung kasabaan mo. Di jud pag-abot na jud ng sabay. Murag, Adso lagi na. O di mo kagi kanda. Hindi ka na urmo. di na muduol. Pag mo ka di ka puyo sa ulo mo. Ito ano siya. Idaan ka ng bata anani mo. Oo. Tiga lagi taniwa lagi mahangop sa inahan. Mulagi sa una muduol na si Jo. Ambot na unsa? Aga nang Di naman muduol. ako ino padako ni ana kaya ginahan na baho. Pero menos dili gani mga dyan adyaw mo na to simo. Ang inahan? Ang apo. Di mo daw nga to siya ng inahan o. Oh, di mo adyaw. Di, lagi nga, Pero lagi na. ako'y mulakaw no. Mo daw. Mao ba dili Yung pa inyang inahan, di dyan mo ba? Di. Di, lagi nga na, lagi na mulado ng inahan. Basta kay dili mga inagatiman. Wala pa na kabuan diri na. Ako kay nagatiman ana. Pila ka buwan na. Gunad pag 3 years old na di na mo kusbay. Nya nawara ko kalit kay nadto kus urmok. Pila ka buwan oh. Buwan ba to? Pinangkan mo na. Yes, bye. Pinangkan mo pud eh. Sa manok pinangkan. Di tay pinangkan lagi di man na say manok. Main sino nga term ayun ang pinangkan wala ka minus. Nalaw, di kang pinangga, pinuwakan. Di po nang ginimingon liki ko nung ilara po na namin. Amo ko yung banday nga nganlan og liki sa kabayan. Naging ano ka na sila. Tapos di pa ni Odto na nga, umas ni Mati. Di pa ba na tukuroy ng mga bata boy. Sa tupa doon na yung ilang schedule. Alas 11 na, 5 minutos para alas 11. Sa mga niwang mundo ba? Yung mga nakabuntis sa baji yun sa may panga nila. Yahay, mga laki, gikaikyas ra. Yung mga baji nga, gianakan, ning naong gusto, ang likis ko yan, pinangkan ni mo, naon ra, yung laki. Ning naan ni mo, pinangkan ni mo, naan dili jud, baji ri, ining naan, yahak.
Naglaki, wala ra. Kawa man, gidada. May bata, gidada. Umahan ani. Mindanao. Mm. Nga man nakita mo sila sa mong anak. Dito man ang anak ko. Skindi tayo. SM. Hindot po dahil skindi tayo no, kay bugnaw. O ka nang... Ay, tuwa. Tuwa ko pizza na na pati pa Ay, mas iskat ba? Ito papalit og snack be? bugnaw. Nang bugnaw? Upo na. Ibaw ka sila bitaw. Wah, dahil kilibutan na to, talikod ka, igagaw din mo rin nakakita ni mo dito. Hmm? Guno mo din ang imong bana. Yung mga laki kasi girap ka ipsot. Mga baji. Mga kabuntis, mga mag-anto sa baji. Yung laki ni ipsot ra. Prisuhon, tanay nga na yun, na makabuntis. Piris. Nindo namian po ko nga wa na dyon na ka. Nang makapriso, o ka nang makabuntis ba? Nya di manubag. Bisan pag di dya pa sa pakaslan, nung suportahan ni dya ba, di kay mo lakaw raw, di dya suportahan, prisuhon na eh. Balao na sulti niya na, mo na. Panisya na yung ano. Asan ka? Ug di jaw mo suporta jala pangitag kwarta aron suporta sa bata kay bata ginahanglag gatas ginahanglag kuan mula magbaji ra Ugaw? hindi maglako-lakaw rag laki yahay ka jo Di na pa ko anong siguro na daw. Di wa na kay wa may abli na. idong kay kuyaw ka jo nagsira o Dito raw pader dong. Dito talo jo. Magbade. Ada hipugong-pugong kay maka. ani sina Sarado man. ay ngano si puna ano po na mga siyara na oh ngano si puna sina nga kanang kuan high school pa buntisan ni ano saong ka na no. So ang ginikanan sa nakabuntis may musuporta sa badge nga nabuntisan kay di mo pwedeng pasagdan hintahay batanon pag nakabuntis. Napay-eskwela akong gasok tiwas. Aray nga na yung mga sigsundog na skumantay. Mga likod ni kuha ninyo sudogon. Kasi mo. Kinis na na ni Buti. Dito magkuhan. Mga kuhan, mga purma, pansundogon. Ito mo. Sini sila. Mga sundog-sundogon. Graso sa pinalibot-ibot pa. Wala na si shag hair. Pining schedule nila wa din makadimao. Ginaon sa kana. Sul gini sa pag-eskwela. Pinakuyaw punig sapatos ting usa. Alawaw ko tiguji ko gingana sa una tumbling. Ana po, oh my god, mahal ko kamulokso-lokso. Aray. Mga kamao. Oo, malagi ma-appear sis. Nga sa anak ni Kuan? Pili-pili. Janler? Janler. Pili-pili. Kay bagay-bagay mas tingog guro ni kay radio man. Lahi ba lagi tingog ba? Tambok ko ng bataan. Tao sila siloy. Ngita kwarta karon na ma. Untag ma-release na. Tambok tani. Tawaw kay. Pero tawaw. Hindi mo sigsundog ng sa kalaki ko, hindi sig mga likod, mga kilid, mga saan, sinit sila mga sigsundog. Hindi mo sigsundog. Hindi mo ito masundog. Para indoor ko na diha. Para indoor. Sa Nakatahaw ba ko? tanan mga tao na. Tanan mga tao na kami mo palit sa mabit. Mabit ba? Dol ka na siya ng mabit. Abay mo kung sa mong project ang mabit. Landok niya po. Baka. Nagkatrabaho ka, nagkatrabaho ka sa mabit siya na. Nagkatrabaho to ka na.
Kon ka. Doon lang ko ang naana ng mga portaha. Doon ko kay ar makatrabaho ka. Antigo magkakamonos. Paano sinasara si Scott? Antigo ka mamonos. Ikaw mo magsugod. Nakaboling at ikaw Manini ka human ka ni paniod to. Dong mag-start na mo dong. Hindi, ganun uli. Pwede po mag-scouting din rin kaya dako maghawan. Kasagaran adto malagi sa Central. Mag-scouting, jamboree. Ito ay kuhan sa Matalong. Kibali center sa Diri pwede sa ni diri kaya dako hawan. Pwede mo naman kampural sa una. Mag-start na siguro ni. Mga una na siguro ni. Nagdaan na magbaw ng usa. Unsa mga judi ayo ni ingon din ikahumanag paniud to. Mas man si 5 naman. Yung pina-victorious ko ang panausaw. Talig na ito ka-district mo nga hipod. Saan dyan ka ni pagsulbad ng education sa Pilipinas. May maestro nga siya nagsundog ng ilun. Malit na lang ito pa rin. Ano medyo man ang sigsundog na si Jaw. Ay, Ginoo. Maniog to sa daano. Unsa po ko ng size. Size? Ano medyo man ang sigsundog. Yurto na sila. Scott? Asa man ka mag-eat? Ri, uban na mo ni tatay ta? Ari ka mag-eat? Mangita mi kananan ni tatay? Mangita mi og kananan pa ni Udto? Agi kaw? Okay na ka diri ah? Oh. Nakay kuan spoon, ana? Oh. Pero may mga nakadag cellphone. Kaya nag-video man ko, nag-vlog-vlog. Oh, wala. Daraong anak ko, gwapo kayo. Dapat anak ni Leia. Kisay mong name dong? Clint Louie Guno. Tanawa, murag si Impo Louie ni mo. Gwapo ba kayo po? Tangay mong kalo dong, kay gwapo ba ka? Anak! Gwapuwas anak Leia. Oh. Ay, Janray, ginoo ko. Uy, Janray. Kadako nag Janray. Ana ni ate. Ana ni ate. Hello. Imo pa ba ni classmate si Jessica dito sa kuha? Diyan na mo lingkuranan. Oh. Pag-share mag-food ninyo. Kaon mo inganin. Yan na ba? Share. Agi ka uli. Na, kay panood to. Ay na di, tindahan di rin no. Kab-kab po na. Ikaw, Scott. Ikaw, tarong Scott. Okay ra ka diha? Tayo chair, oh. Ha? Kisa ka anak dong, kake? Apo? Apo kang kake? Ha? Ming! Hello! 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 Ano pa iring diri? Naabot. Meow, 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 meow. Okay ra ka, Scott? Okay na. Lingkod ka diha kaon. Nundog laman sa style ni John Ray, oh. Ato sa mi ha? Kiss mo. Yung mare may balik mi ha? Ngita mi kanan ang tatay. Oh, mga on pa ko no. Sige kaon. Nakay water dira, Scott. Sige, kaog tarong de Scott. Naji kuan tayo kab-kab. Aum sa ni hot cake. Ah. Naji hot cake. Lupan na po kuan si Lupin. Wow, unsay kuan ani? Wow. 5 na na mo. 5? Wow, lami pagkahimo oy. Wow. Scott, asa imo ani? Palitan ka mami, asa man? Dai pancake, di ay kuan, ice candy. Tagpila ice candy? 10. Tag 10? Tag
Og daghan day paliton. Tinggapon mo, binangkat lang mo. Ha? Inangkat lang mo. Sige, kanang buta na parang tagtinggap. Okay, mga bata ba tagsag iskindi. Kuan man na mga dili man na iya hindi mo. Tawag na kang tatay. Ka? Balik pa ko yung snack. Balsing ko. Silupin. Balik pa ko yung snack. Richard. Pag G's o pan Unsa may palaman ingani, te? Ano na Cheese. ma'am? Gimix na na ma'am. cheese na Away cheese. palaman ni. Ready to eat naman na ma'am. Lami mo na siya glasa. Wow. natin. Piso. Ani ka kutob ko ante unyang Ako ito bang hawa mo? magkining kuan. Whole day mo dai, whole day. Skat, mukuha ka guys, kindi dire kuha laman ha. Ay dami ni baon sud sa. Kaya akong palit og kuan. Ay dara radio broadcasting. Yes sir. Uy, dirag are. Kaya di ana may pagkaon diri na mo. Hoy, Uy, bang. Finina? Finina no? Pastilas Finina. Ma'am Finina, ada ka diri day. Di. Asa mo ka na? Central. Kuan rami kibali facilitator. Jawab ang magamong judge. Hello sir, good afternoon. Sir Iboy. Sir Ikaw sa namay Iboy. kunit nga ni bi karong di ni malungit. Hello ma'am, good afternoon ma'am, good noon. Ha, ipadara na. Yes, ma'am. Sir Dan. Yung lakaw niya. Ah, si Dejo tali. Maniud to sa kuno after lunch no. Lagi ko no. Diya asa man mo maniud tuan eh. Nang gibawon man ang mga kuan. Ang kami pud mo up balik rami dire man. Ah. Ay, Lako mga bata. Aron po makahigda-higda mo dito. Balik ko na kamo. Jim. Asa mo Oy, Miss Kalyaw? Asa man kami niyo to, Miss Wa? ganda ka dahil. Kaptan ka? Asa man ka? 11:30 na naman tayo madungan ng pagyaw. Atay ba ka oy? Pagkaon. Atay ba ka pagkaon? Mas, huli. Labi. Maniod to na. Ayaw sa ay mo balik naman. Oo. Oo, dyan na lagi mga 1. Balik ra dadi. Ibutang sa dito oh. Ay mi natay. 11:30 na naman. Oo, 11:30 na. Ibutang sa dito sa uban sa kapatid. Na motor to tay? Masakit ato likodan na tay? Lagi. Asag ako nagpunta. Pasig sindan pud kurong. Kasindan lagi kumabda. Pamilian ang bag. Datay bata pataas dira. Maglakaw ra laman ko asa man dapita. Ngadto sa saka sa tay. Saka sa dito tura ko magsakay dito sa gawas. Order na ba kita edit art? Ay sa tayo sakay ni Kuan. Ay sa ba kayo na ikuan?